Gigapos si Adela nila ni Floro o gigait, samtang sila si Rudy ug Susan way kalibutan. Bisan sa netabo nilang duha apan mihimo gidugdan ang gituhuan sa usag-usa aron bation na usab ang kasilag. Dali rang mibalik ang kapungot ug kasilag ni Susan ngadto ni Rudy ug ingon man usab si Rudy tungod sa kahimtang sa Gordones ug Alcatari. Apan taod-taod na dayang nakamatngon ang ulitaw nga may nangabot. Dali sab dayang mibalik ang gugma ug kaluoy ni Susan ngadto ni Rudy kay dili siya buot nga mamatay kini. Apan nakasaksi gyud si Susan nga sayon ra kayong napatay ni Rudy ang sakop sa batalyong Alcatari. Sama sa naandan, nagtapon-tapon ang gibating gugma ug kasilag ni Susan ngadto sa ulitaw. Buot nang mukuyog si Susan ni Rudy. Apan wa na magtagad si Rudy ug igo na lang sa pagsud-ong si Susan nga mibiya ang ulitaw. Mituo si Emil sa gipanulti nila ni Susan ug Adela. Matag hagtik sa orasan, alang kang Susan murag pinukpok nga lansang sa kamingaw nga anam-anam nga gipadot siyang kasing-kasing. Samtang ang Gordones midawat na nga patay na gyud si Rodrigo. Apan nangangha si Philip kay miabot ang dakong buhi nga si Rodrigo. Kasama niyang laing sumpay ning sugilanon. Gugmang patay. Kanit lang. Tanawan ninyo maayo kung tinra kanina kong kuyo. Tanawan ninyo. Tanawan ninyo. Rodrigo! Unsay may kasulti, Philip? Sudungag maayo 15 kini midol na to. Kapon si Pino! Philip! Rodrigo! Rodrigo! Philip! Kaming tanan din eh. Nagtuog yung patay ka na. Buhog ka luoy sa kong igagaw. Kapon si Philo. Dako kay kugsa ni mo, Rudy. Dili ni ko kaako nga harungon ng imong tinanawan. Normal ka nang bation sa tao kay kitang tanan dili perfecto, kapot si Philo. Pasaylo ako, Rudy. Wa kay sa. Rudy. Kapot si Philo. Ang imong uyuan. Tio Anton. Rodrigo. Tio. Gordones! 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 Hilas paminahon. Hilas kayong paminahon. Ambi. Ota. Salamat. Ako na sabi. Guillermo. Kumay. Ako na sabi, Guillermo. Sige, Kumusta na siya karon? Susan. Mortal nga kaaway ang among dugo ug ang inyong dugo. Pangandoy na mo ang inyong kamatayon, Susan. Pangandoy usab na mong tabunan ka mo sa yuta. Susan. Rudy. Rudy. Mortal nga kaaway ang among dugo ug ang inyong dugo. Na mong tabunan ka mo sa yuta. Kaya ka niyo. Susan. Kaaway ang among dugo ug ang inyong dugo. Na mong tabunan ka mo sa yuta. Kaya ka niyo, Rudy. Rudy.
May nakahasol ba nimo? Bino. Ambi. Kausara nimong giyarok ang bino sa baso. Ipisa na ko usab. Ambi na lang ng botilya. Doon magtungab ka ng bino sa botilya, Rudy. Kapot si Philo. Naguwat na sila nimo. Ngano? Doon ay panagsabot-sabot? Wa man lagi ko pahibaw kapot si Philo. Natagbaw kog libot sa Plaza Mansion. Kay gipangita taga pilit. Aron pahibawon sab unta. Ni akaramanday din eh. Dali, Philip. Unsa man kay sabutan. Kining maong tigom, inisyatiba ni Rudy. Busag ipatawag ko dahil kamo. Aron atong mahibawan kung usay tuyo sa kong pag-umangkon na tumanghaligi sa Gordones. Rudy? Ang panahon miabot na. Mao na kini ang higayon nga dugay ko nang gipaabot. Nga moabot. Ug niya, miabot na gyud. Tio Anton, kapot si Philo, Philip. Ug labi na gid nimo nga mo'y labing unang kapo rehimo sa batalyong Gordones. Inko Vicencio. Sugda na natog piang-piang ang Alcatare. Piang-piangan nato ang Alcatare ngadto sa iyang pagkalupog. Uyon ko. Labi ni kong uyon sa sugyot ni Rodrigo. Nakainom ka lang, Rudy. Maong midesisyon ka og ingon ni ana. Wa ko mahubog, Philip. Giilog og giyarok mang humabaw pang bino. Sa gidakong botilya, Rudy. Gusto kong mahubog, Philip. Ganina ra ko minom kay gusto ko mahubog. Apan bisan sa kadaghanan akong nainom, apan wagid makatandog nako bisan gamay ang bino sa Gordones. Hubog ka, Rudy. Dan! Mausab ang nahitabo dito sa Antolana. Mag-inusara gyapon ko mulihok aron suklan ang pamilya Alcatare. Di na ko makatugot nga mausap pa ang nahitabo sa Antolana. Labaw na kung dili na magkatugot. Kamausap pa ang maong hitabo. Sa akong obserbasyon, Philip, kanunay kang supak kung unsay hula-hula sa imong igagaw. Gusto kaming mamati kung unsay mo ikatampo sa atong tigom karon. Tungod kay nasabot nako nga kinahanglan ipakita kagid ang akong pag-uyon-uyon bisan unsay desisyon sa akong igagaw. Bisan ipakita ko pa nga akong pagsupak apan kay nasabot nako nga pirmi lang ko nag-inusara bisan makaayo nako ang desisyon alang sa Gordones. Apan kay bisan gamay dili man ko paminawon. Aw. Kamo ko isugyot. Kung unsa may ikasugyot nga sama nako nga muralag lusay kung asa katong kusgan nga sug adto ko magpilay-pilay. Pait kini mag-inusara ta. Pait kining tabangan tagdaghan. Bisan magkatarunganon mahug lang ngadto sa way katarungan. Sa imong paminaw, Rudy, unsay ipasabot sa akong gipanulti? O og dili ra ang angay mo untang isulti, Philip. Musupak man ko, Rudy. Wa gihapon ko'y mahimo. Maog na kaingon ko. Nga di na kinahanglan nga iapil-apil pa ko ninyo kung unsa may angay sabutan sa Gordones tungod kay wa man ako'y kapusranan uban ninyo. Busap palabihon ko nga mobiya na lang. Way kaping kabubuton, mga kalugo ko nga Gordones. Way kaping kabubuton ang akong pagbiya nining maong palagtigom. Kapot Chupino. Ingo Vicencio. Matod pa ni Rudy.
Ang panahon may abot na. Niyan ang higayon, busa. Halang ako. Si Rudy mo'y muhukom. Rudy? Sa labing dali, ilusad ang pagpangatake sa Gordones, batok Alcatare! Bisan asa ko pa ingon ni sa dakong tugaran sa mansyon. Tanan ako makita. Mao ang mga talan-ahon nga maapil si Rudy. Ang mga dagkong punuan sa mga kahoy. Ang natural nga sa pasapa, yung daghang mga alipangbang ang naglupad. Makita sa kinilito nga kauban na mo si Rudy. Asa man ko tako? Dili na ko makita ang mga nakita na nakong kauban si Rudy. Ganiha, dito ko sa daghang mga buwak pero ako magdugay, ibalhin ka dayon og laing dapit. Dito ka nasab sa mga dagkong kakahuyan apan mo kagihapon magdugay ug ibalhin ka nasab dinhi. Apan mo biya ka nasab og ambot. Asa ka nasab balhin? Dili ka mahimutang. Usahay manghinuktok kay lawom ugyo na ko na. Unya maglakaw-lakaw nga murag way tumong. Unya mo kalit og pangupaw. Sama aron. Nihilak. O sa may hinungdanan ni pagkabalin-balin o kung sa may nakapausap ni mo, Susan, ha? Ang imong gisagalan ako mga itapos sa akong mga ginikanan. Mo'y magsigig balik-balik sa kong una-una. Mao ka na hinungdan. Pa, Emil. Bangis. Bangis ang mga Gordones. Nakasaksi ka yun ning bako kung giungsat pagpamatay ang mga Alcatare nga buot unta nga magbantay ninyo ni Adela. Way kasing-kasing mga Gordones! Way kaluoy ang mga Gordones! Mga salbaris! Mga panuway ang mga Gordones! Mga panuway! Mga demonyo! Ang mga Gordones! Mao kini ang mga lugar nga ilawom sa gahom sa Alcatare. Sa ato pa. Ang andulanan na lang unta mo inhabiling nagpasilong sa pako sa Gordones. Apan na ilog kay kitagilot pagod sa Alcatare. Nag-inusara na lang ang Gordones batok ning daghan kayong mga dapit nga kaalyado sa Alcatare. Dili masayon, Rudy. Apan gikinahanglan na, Tio Anton. Ang sa may dugang mong nanguna, Rodrigo. Tanawa ka ng dapit sa Gordones. Kining dapit nga nahimutangan sa Gordones. Maurag Israel, gagilibutan sa mga Arabong nasod ng iyang mga kaway. Mao kini giingon ko rin, Rudy. Dili masayon. Kung ang Gordones ning panahuna morag pagkabutan sa Israel, dan ang Gordones kinahanglan nga ning panahuna perming magmadaugong sama sa Israel. Unahon og atake kining lungsod nga ginawngan sa Alcatare. Kay ginawngan nagpasabot mga ulipon sa Alcatare. Busa kinahanglan nga kahatagan kini lungsura sa iyang kagawasan. Kinahanglang lugtabon ang kadina sa gahom sa Alcatare nga migapo sa kaulipnan ning lungsura. Ning higayo na pa lang. Buot ko ng klaruhon ninyong tanan nga dili daghang sakop sa batalyong Gordones ang moatake. Kung dili pipila lang kabuok. Apan imposible kayo ang imong una-una, Rodrigo. Patiwasaw na ang imong pagkumangkon, Consigliere Anton. Padayon, Rodrigo. Ang moatake mao ako! Ikaw, Kapot Supilo, og sa lima lang kasakop sa bagong batalyong Gordones. Iapil ko, Rodrigo. Iapil ko.
Hatagi ko kay gayon. Hatagi ko kay gayon nga mapakita pa nako ang mga may katapusan pang mahimo kining sumusaop kong kusog. Muban ko nimo, Rodrigo. Wow kaming musong. Wow kaming muatake aron katagan og liberasyon ang maong lungsod nga naulipon sa kukos magpahimos o pagpagpanaog-daog sa imperyong Alcatari. Makabalik pa ka kamong buhi, Dinis Gordones. Makabalik pa kamong buhi, Rodrigo. Sa mataglakaw ni bisan kinsa. Kung ingon na ining paagiha, bisan si kinsa katong abuton og way pagsalig og pinaagi sa pagtuo nga wa say pagsalig, abuton kini kabalaka ngadto na siyang kahadlok. Mao'y tubig aron subhan o mapawong ang nagkayo nga kaisog. Doon ako'y pangutana o palihog, hinuktuki una ninyo sa dili pa ninyo tubagon. Ingon ani, kinsa man ang dunay dugay na kaayong nagdilaab sa kalayo sa kasilag, pagdumot o panimahos. Ikaw palihog, Kapot Teofilo, ang gusto nako nga mo'y unang mutubag. Apan palihog lang. Ayaw dali-dalia ang pagtubag. Hinuktuki una. Dugay ni ko naginuktok, Rodrigo. Kung unsay akong itubag sa maong pangutana. Ang Gordones! Tio Anton. Sa Malitsyofil. Dugay na ako ka ginuktokan, Rodrigo. Kitang mga Gordones, ang dugay na kayong may nagkayo-kayong mga panimaos. Engko Vicencio. Sunggod niya itong tinaydor na pagpagigubat sa batalyon Alcantari. Kanatong mga Gordones. Nagdilaab na nga akong tinguha. Nga paningnan kayo ng Alcantari. Dili ka tubig, Tio Anton. Dili tubig ang Gordones. Nga mo'y gamiton aron subhan ang nagdilaab nga kapungot sa Gordones. Nagbaganas kayugot ang mga Gordones ngadto sa Alcatari. Nagdilaab na sa kapungot o kasilag ang mga Gordones ngadto sa Alcatari. Nagbaganat ang daan kitang mga Gordones. Baga o kalayo ang Gordones. Busa subhanta ang baga sa kalayo. Hinuktokin ninyo kung unsay talanahon. Hinuktoki kung unsay mahitabo sa Alcatari. Kinahanglang sugod yun karon dayon. Huwag tango na ni bisan kinsa sa mga Gordones ang kabalaka o kahadlok. Ipuli ang kabangis apan ngadto ra sa mga Alcatari. Kamatayon alang sa Alcatari ug kagawasan ug kaluwasan sa giulipon sa Alcatari. Rudy, ang tubang babae sa Alcatari, apel bas maong panimalos? Oh. Susan. Magpili ko kung kinsay makauban nato, Engko Vicencio. Wa siya mutubag sa imong pangutana, Engko Vicencio. Tungod kay dili mamong-amungon ng Gordones sa mga babaeng buhat, Kapot Teofilo. Kaniadto sa ako pa mawang kapo sa una pang batalyon sa Gordones. May nahitabo na kaniadto nga gipasipadan ng babae. Naibawa ni Constancio, amahan ni Rodrigo. Gibitay ang nagpasipa sa babae. Niwat si Rudy ni Constancio busa. Masayo ko sa kong pangutana. Kanos ang mamusong sa lungsod sa Venta. Nga giulipon sa Alcatari. Susan? Kinsa katong pag-upamigawas sa solar ni Mansyon Yaya? Tagalungsod sa Venta. Nagusa sila din eh? Tiningop ang ilang pag-anhi sa mansyon. Binuwan ang ilang pag-anhi sa mansyon. Magunsa sila din eh? Unsa ilang tuyo din eh? Maghatod sa bahin sa Alcatari. Ngano? May mga kayutaan ba sabdi ay ang Alcatari sa lungsod sa Venta?
Sa akong nahibawan, halos lukup kayo taan sa Vinta, iya sa Alcatare. Halos tanang abot sa lungsod sa Vinta, iya sa Alcatare. Tugnaw na, di ka pa musod? Hayag kayo ang buwan ni Yaya. Oo, hayag. Sama na ako. Nagtanaw sab ka siya sa buwan karon. Ay, Usa! mabitang ang ganahan ko magtanaw sa buwan. Kaya dahil ka sa bitaw, hayag kayo ang buwan atong kapiuna. Gisusin ako siya sa iyang kwarto pero wa siya. Ug sa pagawas pa nako, nakita na ko siya nga nagparog, nagtanaw sa buwan. Hinay ko miduol niya. Naghangat kahapon siya, kaya nagtanaw sa buwan. Diyan na ko siyang tapat. Duha naming naghangat. Duha na tang naghangat sa buwan. Ay, nagkadungan ta. Lingin kayo ang buwan. Hayag kayo ang buwan. Ganahan ka sa diayang magtanaw sa buwan. Ingon ko ani, bisan sa bata pa ko. Kauban ako ang akong amahan. Iyak mo sa bakon. Duha kami magtanaw sa buwan. Labi na dihang namatay ang akong amahan. Kay kipatay. Ha? Ako na lang usa ang magsudong sa buwan. Kaluoy day nimo. Nadi ko'y pangutanan nimo og ay lang kalain. Husto tingali ko sa kong pagtuda nimo. Doon ka nagsige kag pamugos nga mubiya na din eh. Doon na ka na tingali. Wa. Naibaw ka na di ay sa kong pangutanan nimo. Nga doon na ka na minahal sa inyo. Wa. Hindi kugma pa. Wa gyud. Kay wa ko'y kugma. Kay wa ko'y kugma. Mora ka to, Yaya. Wa na siya tingog-tingog nga nipihan ako. Susan. Wa ko na siya kugma. Wa ko na siya kugma, pero kilitok niya sa kuwatubangan nga mahal kay ko niya. Nga bisan sa kahimtang sa Alcatare o gordo ni sa pangihigugma ko niya, Yaya. Iyang kilitok. Nahigugma siya na. Papa Emil. Kinsay nahigugma, Susan? O kinsay gihigugma? Wa mo tubag si Susan. Kinsay nahigugma o kinsay gihigugma dila? Kamong duha ang wa makatingog. Kinsa ganito day Susan? Katong kauban nimo sa inyong klase? Ay, eda, wanon makatiwa sa eskwela kay nagminyo man. Rino! Senyor Rinel! Ipagawas ang ako mga ero, makidua ko nila sa kwarta! Nagtanaw ka si Rudy sa buwan, Yaya. Tana day Susan, tana. May entra na sa mga kong nervyo. Pero ang iyang gugma din ako, may sampog kasilag. Sama na ko ka nahigugma niya, pero may daang kasilag. Tana day Susan, nanggawas ng mga dagkong iro ni Senyor Emil. Mamatay nga kuskadlo ka magtanaw sa dagko kayo nilang naong. Tinuod yun ka nga nahigugma siya na ako, Ay, Yaya. nahigugma lagi. Nahigugma siya ni mo. Maulay nakita na ko siya panagway. Dugo siya sa mga demonyo. Tanawa lagi. Wa sila'y kaluoy sa kong mga ginikanan. Sana man ni ay. Stupid! Anton,
Inko Vicencio, Anton, nakahimo pa ko. nahibaw ko. Gusto sab kong musaksi ni Rodrigo. Rudy, Adto nami, Tio Anton. dako ko pagtuo sa imong mga pok, Rudy. Doon ako'y pagsalig kayo. Salamat. Tara mo! Anton, Sige, Chofilo. Anton, Sige, Inko Vicencio. Maisog pa si Rodrigo kaysa iyang amahan. Larga! Ang mga takuban! wa kalimti ang gamito na itong mga takuban, Rudy. mao kini ang giingon ko ninyo, Rodrigo. Kinada kong lodging house, nagkaraan din is benta. Mga naog ta, Kapo Chufilo. Inko Vicencio. Abierto ang pultahan. Sud lang. Unsay ato, ha? Ay. Tinood ko din, basta matikuang ng tao, humok na kayong malimot. Vicencio! Hipólito! Vicencio! Kumusta? Ay, maayo kayo ko. Gano bang niya ka man, ha? O kinsa kining imong mga kuyog? Tutukay kining batanon kung doon na kabay may nung duman. Wa siya'y kalainan ni Don Constancio. Kinsa kini siya, Vicencio? Anak ni Constancio, si Rodrigo. Siya mao'y manguharon matapos na ang inyong kaulipnan sa Alcatari. Kung may tabo man ka na, kanus aman. Karungyong adlaw. Ipanumpa ko nga mainyo na ang kagawasan gikan sa kaulipnan sa Alcatari. Maayo kag yung pagkaliwat sa imong amahan. Ikaw gyud si Rodrigo. Ang tinuod, dito ko sa pagsaulog mo sa ikanapo mong panuigon, Rodrigo. Saksi ko di ang gisong sa tinaydor nga paagi ang Gordones. May gani kay nakaikyas ko. Og sukad ni adto ang mga dapit nga iya sa landong sa Gordones. Sayon na kayong nailog sa Alcatari ang mga dapit nga iya sa Gordones. Sa akong nabalitaan, nahurot-hurot yun ang mga dapit nga iya unta sa pag-amuma ug pagmahal sa Gordones. Pero kadiyot lang kayo. Kadiyot lang. Unsay akong ikaalagan? Nabaw kung dili ka mo balibad nga ni Mimusa ka sa mong lodging house. Sa tanang higayon, Vicencio. Sa tanang higayon. Pila mo kabuok pala. Wow, kabuok. Andama ang... Usa lang kakwarto, Hipólito. Mag-usa namin usa ka kwarto. Nakasabot ko. Joselito! Ano, Hipólito? Andama ang usa ka kwarto. O paganda mo sabog lami ang pagkaon. O, ano, Hipólito? Timplahan ko kamog kape. Nakauyon mo hining kwarto, ha?
Sa maghapon sa una, Hipolito. Way kausaban kining dapita, Vicencio. Batanon pa kita kaniadto. Mauna kining dapita. Unya na lang ko magpasalamat ni mo. Wada ka na kinahanglan na. Mubalik ko alang sa pamahaw. Sige, Hipolito. Sige. Sod mo. Sila na to kinigpultahan. Ganun wa ka magtingog, Rudy. Engko Vicencio, Rodrigo. magkasalig ba kita? Dili gyud makaako og luib sa Gordones, Hipolito. Kung nahibaw ka pa lang kung unsa ka dako sa utang buot ni Hipolito sa Gordones, pinagi sa imong amahan. Salig, Rudy. Ako mo'y labing unang kapos batalyon, Gordones. Usas mga yano lang at tindiro kaniadto sa Hipolito apan gihaw Asia ni Papa mo Constancio. Yatagag puhunan na ron magkinaogalingong negosyo. Umaw na ni karon ang iyang kahimtang. Salamat, Engko. Wa matandog ang mga botelya sa vino, Vicencio. Gidili ang vino nining gayon na. Salamat na lang, Hipolito. Nabusog ba mo? Nabusog. Rodi, unsay akong papel, aning adlaw. Dako kag ikatabang Mano Hipolito. Sultihi ko. Mauni ang munisipyo. Naay mga kapulisan. Apan tungod kay kining lungsura, gituok man sa Alcatare. Ang balaod sa Alcatare, mo'y balaod ning lungsura. Ang mayor ning lungsura, ilado kayo nga hiniktang iro sa Alcatare. Ang hipi sa kapulisan, ito'y gihapon sa Alcatare. O ang mga sinalikan sa Alcatare? Kining bayan likod sa munisipyo. Niya din ang mga sinaligan sa batalyong Alcatare. Pilas sila kabuok? Kapinkon ko ang 20 kabuok. Pulos mga abusado. Sayon ra kayo ang buhaton nilang pangabuso, labi na sa mga kababayenan din Tanang lungsuranon kanunay duko ang mga ug bisan usa. Way makaako og sukol sa mga sakop sa batalyong Alcatare nga niya ning lungsura. Rodi! Mangandam na ta! Mura jud mo tinuod nga mga mamaligya ay. Ug ang mga armas, dili mailhan sa ilang mga sudlanan. Kapot Chufilo. Rodi. Engko. Rodi. Mano Hipolito. Rodi, ang tulong bahin nga abot ining lungsura adto ni Emil Alcatare. Tanang abot sa mga katawhan ang tulo ka bahin ngadto gihapon sa kamot sa Alcatare. Usara ka bahin ang maangkon sa matagabot sa katawhan. Ingon na kaluoy ang katawhan din ni sa lungsod sa Vinta. Ingon na ang kahimtang na mo din ni sa among lungsod. Pila ka oras gikan karon Mano Hipolito. Dili na kamo mga ulipon. Mahimo na mong gawas nun sa madaog-daugong Alcatare. Tanga mo, Kapot Chufilo! Ato na mi. Hipolito! Huwag yung ko magtuong nga may apil ka pa ining trabaho May apil ko. Nanangid ko nila nga mao na lang kining katapusan kong pag-apil. Kay niya ka magpuyo, Hipolito, nga suod sa Gordones. Dugay na kaming nangandoy nga makalingkawas sa kaulipnan. Sa hakog nga Alcatare, Vicencio. Sa dili pa mo sa abangadlaw,
Mahanggap na ninyo ang hangin sa kagawas ang tindis inyong lungsod sa binta. Amping? Sayod ka jud kung ako'y mag-amping. Wa na unta ko nimo makita karon nga nagbarog si mo nga tubangan, nga nagkikuyog og pagpanlakaw. Hipolito, kadahugan sa Gordones. Kadahugan sa Gordones? Sa dapit og lugar sigon sa atong ikasabutan. Oh, Rudy. Kapot si Philo. Kung makontrolado ninyo ang bahay nga tuwa ang mga sako sa batalyong Alcatare, kung kapugan nga dili sila mapasakitan, bisan ko si, ayaw ka na ninyong buhatang ato nila. Paabutaon ako ninyo. Kay kadyutra na mong humanon ang munisipyo. Oh, Rudy. Engko Vicencio. Ganihara kong nagparabot ni mo, Rodrigo. Tana. Mga sakop ka to sa batalyong Alcatare. Padaplin mo! Padaplin mo! Niya pailaing si Kinang! Tuwa sila paingon sa bahay likod sa munisipyo. Tara mo! Unsay ato ninyo? May hinundanaw ng taming tuyo sa mayor. Naaba siya. Anay, suwat inyong mga ngan o tagadiin mo. Di na kinalang isuwat na mo kung kinsami. Dili mit interesado, ana. Ako! Si Vicencio Sevilla! Ang labing unang kapo sa batalyon Gordones o kini akong kuyog mo ang bugtong anak ni Don Constancio Gordones. Mga Gordones! Ipta ang inyong mga armas kay mga banda mo magkadugo. Bumbong. Arin ako, Inko. Batalyon Rodrigo Gordones! Kamong mga wailabot labi na katong may hilom nga kayugod sa Alcatare din sa lungsod sa Binta. Na may ulipon ninyo din eh. Puyo lang mo. Huwag saksihin ninyo. Ang umabot ninyong kagawasan, gikan sa kaulipnan sa Alcatare. Hey! Mga amigo! Hibaw ba mo sa sugilano ni Bonifacio? May mga bantay ang pulutan sa opisina sa mayor. Ulo! May tuyo ka sa mayor? Kisa ka man? Si Rodrigo Gordones. Bugtong anak ni Constancio Gordones. Kaway! Ako si Rodrigo Gordones, Mayor! Patyan ninyo siya! Bugtong kong anak ni Don Constancio Gordones. Dili gidon ta ko buot nga mapatay sa imong mga tao apan namugos sila nako. Mamatay ka, Gordones! Kamu na nago! Gawas mo sa iyong gitaguan! Kinsaman mo? Malapit kami ni Don Constancio Gordones. Sugod karon. Mabalik na ninyo ang inyong kagawasan. Dili na kamo ulipon sa Alcatare. Rudy, wa mo sukol ang mga sakop sa batalyong Alcatare. Ulos nago sila mga kaina. Chufilo. Ulos sila mga sakop sa batalyong Gordones. Ginabihag sa Alcatare. Nitong disung sa Alcatare ang mansyon sa Gordones. Napugo sila sa pagserbisyo sa Alcatare. Karon, andam na sila mubalik sa Gordones. Apan kinahanglang ibalik sila sa pagdisiplina. Agad sa kabubuton sa imong amahan kaniadto. Nga kinahanglang dili mga abusado ang batalyong Gordones kay mga disiplinado. Ipasinggit sa katawhan ng lungsod sa Binta nga nahibalik na ang ilang kagawasan. Og dili na sila ulipon sa Alcatare. Ano bang batalyon? Sulmo na to ang Gordones! Gubato na to ang Gordones! Ano ba batalyon? Kapuka na ninyo ang batalyon! Oh, Senyor Emil! Pagdali! Ha? Nasuko si Papa Emil. Dali mo! Yaya!
May nasuan sa iyo, Emil. Nganong tapukon man ang batalang Alcatari. Yaya! Usa man rin nahitabo! Papa Emil! Ano, Papa Emil? Usa ipasabot ani amo nakita nimo? Yun, Emil! Yatas batalas pamilya! Papa Emil! Ayaw pagkalis puntahan, Susan! Apa nang sa malaki nahitabo? Muwagi ko! Dali, Susan, dali! Padaplin! Ipagawas ninyo at kinahon ng mga bala! Ang labing mga kusog ng mga armas! Senyor! Ipagawas! Yaya, Adela! Usa magigay nahitabo! Dali, Yaya! Kaman ka! Dali! Dili na lang ta. Nagdapok sila kung hawan ang mga sakop sa batalyon sa Alcatari. Susan! Nagpakita ang pagsukol ang Gordones! Yaya, Adela! Nakuha nila pagbalik ang lungsod sa benta! Yaya! Kung dili dayon nato masanta ang pamilya Gordones, mo na lang unya ang atong mamatnunan nga mahapla kita sa dakong kapilihan. Nahibaw ba mo? Nga dali na kayo nilang nabawi ang lungsod sa benta. Way o sa kauras, ila dayon na kontrolar ang lungsod sa benta. Way o sa kauras, ilang nabawi ang lungsod sa benta. Dako kining gubata og mulanat pa kining pila ka adlaw anon ilang paso na do ang Gordones aron ibalik paglubong ang mga Gordones. Kamatayon sa Gordones! Kamatayon sa Gordones! Klaro kaayo na tunadungog si Papa Emil. Susan, unsa man ay kining lungsod sa benta? Nga naman ingo man siya nga napawi sa pamilya Gordones ang lungsod sa benta. Nga naman di ay, nangilog di ay ang Alcatari o butangan dili ila. Susan! Nangandam na sila, Yaya. O batod pa niya dako kining maong gubat batok sa Gordones. Doon nakapatingali mga nahibawan. Ngawa ni mo ikasulti nako kung unsa ang Alcatari. Wa na, Susan! Palihog! Wa na lagi, Susan! Palihog! Sige! Masulti palihog! Sultihan ta ka kung unsa-usaba ang Alcatari. Sultihi ko kung unsa man say papel sa Alcatari. Sa ato ka naniid kamong duha. Oo. May isulti ka nga to ni Susan na dila aron mahiluan ang iyang una-una. Sige. Isulti mintras ni ako sa inyong dool. Sulti, Adila! Usa may akong isulti ni Susan, senyor. Mapoy among pag-abot din Nahibuong lang nga nganong nagubot mo. Natural nga bation among mga babae ang kahadlokon. Maoy among makita ang among nakita karon nga murag nanganda mo alang sa usa ka gubat. Og oo, nadungog namo nga gubato ninyo ang Gordones. Pero wa kami masayod ngano usay hinungdan, Senyor Emil. Giilog nila ang usa ka lugar nga iya sa Alcatari. Pinangga sa Alcatari ang lungsod sa Vinta ug ang katawhan sa Vinta. Ingon niya nakasalbahi sa Gordones, Susan. Ingon anak kabangis og way kaluyong Gordones, Susan. Kinahanglang magbayad ng Gordones sa Alcatari. Gusto nagkalinaw ang Alcatari. Apan gusto kagubot ang Gordones, dan! Pailan kanilang mahal! May kipasabot ka ganihan ako. Diyang may abot si Papa Emil. May isulti ka na ako nga maoy labing tinuod, Yaya. Apa napaggang ka sa iyang pag-abot. Karon isulti na palihog. Ayaw kalimot, Adila. Ayaw gyud kalimot. Putlon ko ng imong dila o niya akong ipakaon nimo. Ayaw gyud kalimot. Karon sulti na, Yaya. Sulti na!
siya mo balik, sultihin Pasaylo ako. ako. Wa ko ikasulti. Namakak ka na ni Papa Emil. Unya karon mo limod ka na sa nako. Nga wa kay ikasulti. Pagkakon! Ni ako isulti mo. Ampot. Angay ka pang mangangha. Ani ako itug-ani mong kamaturan. Apan dili ka na tingali ani angay pang makalitan. Kay usamang kini sa mga butang nga gitaguan og maayo aron dili nako mahibaw. Susana. Dili nako tinuod nga amahan si Papa Emil. Angay ka pa bang makalitan? Angay ka pa bang manganga? Angay ka pa bang makugang? Susan. Apan dili ka gid nako mapugos. Kay imo ka ng kabubuton. Apan magampo ko. Nga mutugan ka na kung unsay mga tinaguan sa Alcatare. Magampo gyud ko, Yaya Adela. Tungod kay anong bation magyud ko kaluoy nga mag-una-una ni Rudy. Sultihan ta ka. Wa na magbalinaw ng akong huna-huna. Tungod kay may kisulti na si Papa Emil nga rikan ako kung unsa ka bangis o unsa ka salbahis ang goodness. Ang tinuod, Yaya Adela. Nahasol kong maayo tungod kay kuwang ako sa pagtuos yung gisulti nga rikan ako nga salbahis o bangis ang goodness. Susan. Susan. Pabuton gid ako, Yaya. Kung kanus ani mo itug-an nga rikan ako ang imong nahibaw-an nga hangtod karon imong gitaguan. Nakahukom na ko, Susana. Nakahukom na ko. Hindi na ko makaantos kung abdan pa kong laing adlaw din eh. Maghipos ako sa akong mga butang. Daghang salamat sa imong pag-atiman ako gikan pa sa akong pagkabata. Ilon ko kining dako ko kayong utang kapuputon nimo. Sabton man ako nga mubiya ka na dinhi aron kalikayan mo ang bation mo kahasol apan nasayop ka. Kay hangtod sa imo unyang pagkatog, duahon ka sa imong urom. Daghang salamat, Gordones! Ato na mi! Rodrigo! Inko Vicencio? No, Rudy. Ngadto na ta. Dili ni mo ikaw lagway ang gibating kalipay sa katawhan sa binta. Laong kag giunahuna, Rudy. Unhe ang nag-unang mga sakyanan, Inko Vicencio. Sirbatuhi sila. Kay muhunong kita sa unahan. Ganong manghunong magkita sa unahan, Rodi. Unsa man ang naagi ron sa imong una-una? Sirbatuhi palihog, Inko Vicencio. Yun ang masakyanan! Sinyasi nga manghunong tanan! Doon natas lungsod sa Vinta. Mo ikong pagtuong ang labing ligong puwersa sa Gordones anaa pa karon sa lungsod sa Vinta. Gamitan niyo ang teleskopyo o klaruhan niyo sunahan! Mingaw, Senyor Emel! Mingaw! Tuwa pa sila karon sa lungsod. Nagsilibrar sila nga nabawi ang Vinta. Pahimos lang na itong higayon. Kinahanglan mailog na ito pagbalik ang mga lungsod. Nakakita ka ba? Oh, Inko Vicencio. Nangunay siyag lantaw sa unahan. Liwat siya siyang amahan. Kaniad itong mangunayo sa ganto sa ubang bulwaton sa batalyon. Niya na siya, Inko. Nagdali. Rodrigo!
Itago dahil ang mga sakinan. May mga kaaway. Doon na din ang batalyon Alcatare. Mga damtanan, kapot si Filo. Isumo ka mga sakinan! Dali! Dali! Dito mo, kapot si Filo! Unahan mo, Jotay! Ang biya sa natong porma! Ano may tirin na pita? Kamu Maximo! Sa unahan pa mo nila ni kapot si Filo! Pero atos may kastampi! Pasudlo na nato sila hantod nga matungod na sila namo ni Inco Vicencio. O naming magpabuto. Kung maataw sila, naamo ka po si Pilo. O kung maataw pagit sila, naa sila si Maximo. Oh, Rudy! Sa inyo mga pwesto, Maximo! Diri ka na ko, Inco Vicencio. Oh, Rudy! Yun ang una ang sakinan. Awan gihapon unahan. Mungit-ngit na karong taod-taod. Igo-igo gyud nga musud ta sa entrada. Ngit-ngit na. Ug mas dako tag bintaha kaysa Gordones. Larga! Ha! Labing siguro nagsilibrar gihapon sila. Kay napawi nilang binta. Kung wa ko masayo, mauning dapita ang entrada sa pusod sa lungsod sa Vinta. Rudy, kung sa'yo mo naklaro di ang teleskopyo. Ikay tanaw, Inco Vicencio. Ambi paliw. Ay! Niyan na sila, Rudy. Niyan na ang mga Alcatare. Dawat ng teleskopyo. Nagpaduong na din ang mga Alcatare. Agduntas si Rudy. Una silang magpabuto si Inco Vicencio. Makita na din ang entrada sa lungsod sa Vinta. Anam-anam nang mingit-ngit. Yun ang sakinan! Rudy. O Inco Vicencio. Mihunong nasab sila. Ilagi siguro kung ba'y delikado. May abantay na sab sila. Kaniyara kong andam, Rudy. Niyan sila. Nagkanuol na yun. Anam-anam na silang misaylo nila ni Maximo. Oh! Ibalik ang sakyanan, Vincio! Ibalik! Nakamatod sila, Inco! Ibalik siya lagi! Mibalik sa akin! Di siya magkakiyas, Inco! Rudy! Nasa ka! Rudy! Rudy! Inco Vicencio! Iswag dito! Ako'y mudaan ng sakinan! Iswag tayo, Rudy! Dali! Oh. Nibaw kong himog yung kokdo na nakikas. Ako, Dave! Pero sa'yo na nimo kung mo gamit kasi mong armas. Paspasan pa, Inco! Rodrigo! Husto na! Husto na! Husto na! Doon nagigukod sila si Rudy o Inco Vicencio! Ayaw! Ayaw! Ayaw ninyo sila ilabti! Sila kala si Hipolito! Gikan sila sa lungsod sa Vinta!
Ako, Jopelo. Hipolito, may kay niya mo. Musod unta sila sa inyong lungsod. May gani kay nagauna-una si Rudy nga muhunong midining dapita. Tuod man, nangabot kining mga alkatari. Og si Rodrigo. Kamu na'y bahala din niyo, Pilito. Apaso na mo si Rodrigo, gamigukod kang Emil Alcatari. Kuyog si Emil ning mga tawana. Dahadlo ko, gagukdon yun ni Rudy si Emil hangtod sa ilang mansyon. Mahog sa kadelikado ang kahimtan ni Rudy, Kapo Jopelo. Magkuha taglaing mga kauban sa batalyon Alcatari. Balikon ta ang Gordones. Balikon na to ang mga Gordones! Dili ko din sila katulgan. Paspasi pagtaga na ni Sakilan! Kung gusto ko sa akong nakita nga si Emil katong balik sa agi. Talawan si Emil. Ngayon mabalik man siya nga agi. Di ba tayo siya kahadlok? Kung may lain pagkusugan ng dagana in Covicencio, puni pa! Niya pa Rudy! Niya pa ikaw puno ni kusugat! Niya! Naibaw na kita unsa ka desidido, Rodrigo. Dako ko pagtuo nga iya yung lutuson si Emil bisan hangtod dito sa tugkaran sa mansyon sa Alcatari. May mutang sa peligro si Rodrigo. Paspasin ba? Basin mawahi na ta! Paspas! Rudy! Naara nga itong gigukot. Pirmaminti ang dagan sa sakyanan, in Covicencio. Targito na ko ang duha kaligid. Manihog imo, Rudy. Hingigo ka kayo. Pirmaminti lang yun, in Covicencio. Pirmaminti lang. Kana. Pirmaminti lang, Inko. Ingon ana. Ingon ana. Makita na ang mansyon Alcatari. Doon na lang kita. Malaing sa kinan sa luyo! Dulatas ka nga sa mansyon, Senyor Emil. Kanaw-dalaw, dagan na paingon dito. Ako na yung matubang sa nagukulato. Kanaw na, Senyor Emil. Animal ng mga Gordones! Ako na yung bahala nila. Ako na, dagan na. Dagan! Di na sa kumutuong at nuto ni magluto sa Emil nga tusod siyang mansyon. Bisan pa nga to sa higdanan, in Covicencio. Lutuson ko git siya. Dili, tika pasagyan, Rudy. Kuyugan, tika. Doon na ta sa gate! Doon na sa gate si Emil! Dali! Tana! Nagugtas sa dugkaran sa mga Alcatari. Sa ako ng gingon. Katapusan na nila akong pasundayag, Don Rudy. Busa magbilin sa pagkandumanan nga dili giyod ang ngayong malimtan. Hablay ang gate! Hablay ang gate! Pagalay, sedo kayo mablay! Siri! Siri na ang gate, Siri! Mga batalyon ng Katari! Naghatod din silang kinabuhi ang sakop sa Gordones. Panganda mong tanan! Panganda mong tanan! Ablihi ang ganghan! Ablihi ang ganghan! Ni anatas gangaan sa mansyon Alcatari, Rudy. Kung mapatay ko na si Emil Alcatari, matilawan na sa daghang dapit kung unsa ang kalinaw, kung unsa ang gagawasan, in Covicencio.
Miablikan. Rudy. Tuhara imong kapilian, Rudy. Mobalik kasi mong agi o buhi kang makapauli sa inyo, ha? O kung mamugos kang sod sa marang namugos kas imong kamatayon. Balik ka sa akin, Rudy! Dili pa hinog! Ayaw atha! Ayaw atha o po ang mong bunga! Na kung sayop, kining imong buhaton! Paminawa ang imong mga kauban salbahes! Ang kansita, Rudy! O niya ka na hinungdan! Yung dili mo matuman ng imong panimaos! O sa may inyong rason nga panimaslan ninyo ang mga Alcatare! Kamu mo'y angay panimaslan kay kamo ang among sa Alcatare! Las Cruz! Kaga! Huwag sila patay! Hey! Rudy! Pahimusli kining laing higayon. Pahimusli kining laing tabang ko kanimo salbahe! Rudy! Kana! Dali! Pagdali, Rudy! Rudy! Maayo na ba ang imong mga suman? Rudy, pagdali! Anong wa ninyo pambatya ka itong mga tawanan? Pasalabi, senyor. Nagpatunga si Susan. Nagtiyo na mismo ka kaway. Kaway, kaplit talikuang apan mamong si Susan kung amo ka na... Nagpatunga ka! Kung sumay buot mong ipasabot. Mini di ay ang tanan ko nakita ni ining baya. Susan! Mini kining tanan. Gikan pa dahil sa kong pagkabata. Wagin na akong matilawi ang tinuod nga kalinaw. Gikan pa dahil sa kong pagkabata nga wagin na akong matilawi ang tinuod nga pagpinatiay. Tungod kaya naghari sa tanang mga napit nga ako nahibawan o kini mismong akong gibarugan. Mo'y naghari ang pagdumot ang panimaos. Hain man di ang tinuod nga kalinaw. Hain man di ang tinuod nga gugma ang pagpinatiay. Asa man ako kini makita. Asa man ako kini mahika. Ang Alcatare nagdumot og nangatig panimaos sa Gordones. Mausap ang Gordones nagdumot og nangatig panimaos sa Alcatare. Kinsa may makatarunganon nga magdumot og manimaos. Ang Alcatare o ang Gordones. Kinsa may angay og lami kayong dumtan og pahamtangan sa pangit kayong panimaos. Ang Alcatare ba? O ang Gordones? Ayaw kong tanawag ng wala na, Susan. Balik kong susi mong kwarto. Balik na nga to si mong kwarto! Maghimo kog plano. Sama niya itong plano nga gipanglungguan ko sa iyang si Constancio Gordones. Mausab kini ang mahitabo sa dili madugay sa Gordones. Bungkagon ko na sa hubog kinahanglang malukapan na sab sa kapildihan ng Gordones. Niya ka pa man lagi. Ingon ka kay mupiha ka na din eh. Tingin ko makahimbo na Susan, oy. Muna na magukang akong anak. Gamay magul kang bata nga ako na'y nagbantay ni mo. Iya kong gitutukan og maayo, yaya. Nagkasukat ang among mga mata. Huwag ko magtuo nga siya pa di ang diha sa gawas. Kita man. Si Rudy. Si Rodrigo. Susana. Kinganlan ko siyang salbahe sa apan ng tinuod. Ako mao'y sakit na.
May abot ang paborito mo kaing pagumangkon, Tio Anton. Nahibaw kong may lampos sila, Philip. Ato silang tunulan og palipay. Doon na po kay buhaton, Tio Anton. Dispensa mi. Chufilo, Gusto nang ko magigsulti ni mo. si Rodrigo, ngano nagpabilin siya sa sakyanan? Ngano wa siya manaog sa sakyanan? Pasagdiyo na siya. Tana sa sud. Iya ka ng gibuhat. Dili gayud bahadlok mamatay si Rudy. Dito na sila si Inko Vicencio sa gate sa mansyon sa Alcatare. Unya gano'n nabalik pa man kamong buhay din eh. Nga kung buto na unaon. Bisan unsaon pa. Kamu ang alkansin atong higayon. Tungod sa kabatanong babae. Sama kabatanong ni Rudy. Siya mo'y migawas aron atubangon si Rudy. Nga desidido na kayong musud sa mansyon sa Alcatare. Usa kabatanong babae. Sama og pangidaron ni Rodrigo. Ambot kung gusto baka ko ini nga kong pagduda. Gaang maong batanon nga babae. Dako na sabdi ay ang anak ni Severino Alcatare. Parehas makitag pagduda. Anton? Mo'y sulti sa pari nga nagbunyag sa anak ni Severino Alcatare. Ang pari? Ang pari nga buot untang patyo ni Emil Alcatare nga manghud ni Severino? Ang pari nga patyon unta ni Emil. Tungod kay sa matagwali ni ini, iya mang sawayon si Emil Alcatare. Apan halos tanan nga wa mahibaw kung unsay tinuod. Nga kana si Susan Alcatare, dili matuod nga anak ni Emil Alcatare. Oh, Rudy! Anton, nakadungog si Rudy. Nakadungog ka ba sa among gipanagsultihan, Rodrigo? Tinaw kay na ako nabati, Tio Anton. Nakadungog ko, kapot si Philo. Nagkasaba ko nga naminaw sa inyong gipanagsultihan. Wa ka makasa, Rudy. Sige. Anton, mura nagkaila si Rudy ug si Susan. Ha? Unsa man pagkahitabo ba? Ngano magkaila man kuno sila? Kana mo'y makapahibong kayo. Kung gusto manggani ang akong naobserbahan. Tugay kay silang nagtintukay. Ug ang nakapasamot kay namong si Susan ingon ini. Paymusli kining laing higayon. Paymusli kining lain kung tabang nimo salvais. Kapot chupi lang. Unsay mong ikasulti, Anton? Unsa? Rudy, ligaw tong ko. Nagtimo-timo ko. Dali, sud. Sira na ako kinipultahan. Musugot ka, Inko. Ay, sige. Sige lang, paliw. Lingkod. Medyo importante gitingali ninyo mong tuyo na ako sa kay. Sa akong pagsabot gusto kang makigsulti na akong sekreto. Gusto ko klaro. Daan pa ko. Ayaw kong limti. Ang tinuod may gusto kong mabati gikan nimo. Hinumdumi. Nga dako kay kong respeto nimo. Dako kay kong pagtawad nimo. Ang hain niya itong gusto mong sayran. May tungod kang Susan Alcatare. Susan Alcatare. Dili siya anak ni Emiliano kung Emil Alcatare. Anak siya sa maguwang ni Emil ni si Severino Alcatare. Kaniya turo di malinaw ng tanang mga dapit dinining maong kayutaan. Ana ang pagbinatiayong pagsinaptanay sa laktod na gari ang kalinaw tungod sa panagsuod sa nagkalain-laing pamilya ni ninyo ta.
Kaniadto ang tinuray labing suod ang Alcatare ug ang Gordones. Suod sila sa papa nimo Constancio ug si Severino. Apan tungod siyang mangod na si Emil, nga nagkampin ug usa ka ambisyon nga mo'y magkari, iyang gipatay og unay ang iyang maguwang si Severino Alcatare, nga mao'y matuod nga amahan ni Susan. Dili pa yun iko, iyang giunay og lugos ang ginahan ni Susan. Ug pagkauman gipatay niya, ug ang gipiling buhi mora na si Susan. Ug guman na to, siya na ang ilang pangu sa pamilya Alcatare. Og dia dayon, wailangan sa tinidor nga paagi, iyang gisakaw pang nagkalinlaing pamilya, ug ang gipasangilan nga mao'y nagpatay ni Severino, naglugos sa asawa ni Severino, unya pagkuman gipapatay, gipatay padab. Ang gipasangilan, mao ang imong amahan. Ang gipasangilan sa maong mangilngig nga hitabok, mao si Constancio. Ug diya sa dayon na tao ang kayugot, nagtumod ug ang panimaos sa usang-usa kay bituo ang tanan sa mga bakak ni Emil Alcatare. Ug si Susan? Oh. Sa ingon na ng pangidaron ni Susan Alcatare, dili sa pumutuo nga wa pa siya mahibaw, nahitabo siya maginikanan. Pero kung nahibaw siya, Rudy, apahan dele sa tinuod yung hitabo kong dele sa mga bakak na pagpalakaw ng traidor na Emil Alcatare. Engko Vicencio. Rodrigo, panahon na sab. Nga mahibaw ka, nga bisan mortal ng kaaway ang Alcatare Gordones. Apan may usa ka binuhat nga mao matuod nga Alcatare. Apan labing makaluluoy kayo karon ug kahimtang kana o agilain si Susan Alcatare. Uy, apan kadiyot, anong Tungod kay dito kumapadpad sa kayutaan sa Alcatare ni atong gibanhikan namo ang batalyong Alcatare nga gikan sa Andolana. Unsa? Si Susan Alcatare ang nakakita nako nga samaran kaayo. O kunwa pa siyang tabang, taud-taud akong patay. Ingon ana ang naitaburo dito. Una kong kipati o kasilak ni Susan. Uhay na siyang bipati na kong kasilak. Kay uhay man siya nahibaw nga ako usa ka Gordones. Apan sayo pa mo ang kasilang. Ingnon taga sayo pa mo ang kasilang. Tungod kay dili man tinuod ang iyang nasayran. Ug labing siguro, dito siya masayod kang Emil kay baka kang iyang gituhuan. Ug dili siya ngay masilag ni mo. Waya bisan gamay sa ang imong amahan. Palakaw lang kini. Usa ka baka ang ipatuo ni Emil. Gusto kay ko. Magkaluluoy kay si Susan. Makaluluoy yun kayo. Makaluluoy yun kayo. Rudy. Salamat, Engko Vicencio. Rodrigo. Sige. Kamungi palihog ang himuon akong tigom alang sa sunod-sunod nga pagpangatake nga buhaton sa Gordones nga to sa Alcatare. May tubod ang iyang luha. Ang samang kahinungdan. Unsa? Tinuod ka? Tinood, Senyor Emil. Tuwa ka rin siya sa ubos. Amon dinakpan. Wala naman sila hilabti. Kay, ang among gusto nga ikaw mo yung patay niya. Unsa di ay? Unsa di ay? Bisan usahan kong kwenta.
Dili gyud ko makatuo nga mituyo kag tunog sa kayutaan sa mga alkatare. Kumusta, Senyor Emil? Philip Gordones. Unsang klasihas kamatayon ang gusto mong mangkon? Nagdaakog mayong balita, pabor ka nimo, Senyor Emil. Ituguan ko nimo ang tanang plano karon sa Gordones, batok ninyo mga alkatari. Karon, Emil Alcatari. Ibalin ako ang iyong pangutana diya nimo. Karon, Emil Alcatari. Unsang klasiyas kamatayon ang ipahamtang nimo ni Rekanako? Ambi ka ng atsa, Edmundo. Nganong... Ipaod ang iyang os sa lamisa! Ipaod! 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 Emil! Huwag kayo utang, buot! Mauni mong ibaos! Mauni mong ibaos na ako! Tarungag paod! Tarungag paod ang iyang o! Tarungag paod ang iyang o! Emil! Bisan ng saon kaaway yun ka mo sa Alcatare, Philip! Tungod kay bisan ng saon dugo ka yun sa Gordones, Philip! Tungod kay bisan ng saon mga mata yun mo gurot nga mga Gordones, Philip! Tungod kay bisan ng saon pa ninyo, Philip! Hot doon yung magpatay sa Alcatare! Pasensya ka na. Dawatay mong baso. Usbon ko, pasensya ka na. Apan dili na gid matagan nga doon na gyud tawo nga may swerte pa. Kahatagan pa gyud ay ug laing higayon ug mahatagan pa gyud og katapusang higayon. Swerte ka kaayo kay may kalit nga may kidnap sa kong utok ug maoy nakapugong aron putlon ko unta sa atsa ang tuyhakaw mong liog nga gipaod na sa lamisa. Nagtuog yung ko na. Napatay na yung ko na. Daghan pa ba kayo kang nahibawan? Kung siya mga plano ninyong mga Gordones, batok na mo mga Alcatare, Philip. Pwerteng daghan na, Emil. Pwerteng daghan na. Iyarok ko na ka ng vino. Traidor. Oh. Tawag ako niyong traidor. Apan traidor nga may kayuhang tumong o kausa. Tukto ka palihog ang pultahan, Kapot Chufilo. Inko Vicencio. Sod mong doa palihog, sod. Sira na ko ang pultahan, Inko Vicencio. Pasensya na mo nga mura kog sa kinsa. Nga mo mipatawag ninyo nga mo usas na kunang dagkong haligay din si Gordones. O sa imong tuyo na mo, Chufilo, Inko Vicencio. Niya itong higayon. Ngawa mo magkauyon si Rodrigo Chufilo. Niya itong higayon nga nagkasumpake mo si Rodrigo sa mga pamaagi kung asa baniga ng mga Alcatare. Yatong naginusara si Rodrigo nga may banig sa batalyon Alcatare kaya may supak ka mo nga gusto kayong una unta ni Rodrigo. Bukas nga kong dughan, Inko Vicencio. Kung sawayon ninyo, ang sayop ko kayong desisyon. Sa tanang higayon, andam kong mudawat og bisan unsay silot kay pahamtang sa Gordones. Garin ako, Inko Vicencio. Kapot, Chufilo. Dili ka na mahitap mo. Tungod kay mo ay pung ni Rodrigo, nga dili ka na mahitap mo. Inko Vicencio. Dito di ay sa kayutaan sa Alcatare maabot si Rode. Ha? Dito sa Alcatare? Unsay?
kundi patungod ni Susan Alcatare. Patay na unta si Rudy. Oh, Inko Vicencio. Si Susan Alcatare mao'y hinungdan nganong naluwas og buhi pa ang bagong pangulo sa Gordones. Di ang mga lugar o mga dapit nga ilawom sa Alcatare. Sa ato pa, usan lagi ni unta ka lugar sa Gordones. Dihang namatay ang akong uyuan nga si Constancio Gordones. Kay imong gipapatay. Apanaluhan na sa pagkakaroon. Kay nabawi man ang venta nitong usang adlaw sa mga Gordones. Dili bawi, Philip. Dili bawi. Giilog sa mga Gordones ang venta nga dugay nang nailawom sa landong sa Alcatare. Unsa may imong tuyo nga nangayo ka man og mga ngan sa mga lugar nga ilawom sa akong kamanduan, Philip? Musugot ko, bisan ka nga lang lugar karon nga gitarukan sa Gordones mao'y ako. Unsay buot mong ipasabot? Ang Gordones mo'y silbing baylo o ganti sa akong pangayoong bugti. Aning matod mo pa sa akong pagtraidor sa Gordones. Nagplano ang Gordones sa sunod-sunod nga atake nilang buhaton batok sa mga Alcatare. Philip, mayo lang nahibaw ka, Emil. Nagkalig-on nagbalik ang Gordones. Basin maunhan ka. Mao nga karon palang gani. Unhi ang Gordones. Gamay ra ang gidaganon sa mga bagong sakop sa batalyong Gordones nga itandi sa gidaganon sa batalyon ninyong Alcatare. Yeah. unsa ka ng papel nga gibundak mo sa lamisa, Philip? Plano ka na sa lugar sa Gordones. Istudyuhi ka na pag-ayo, Emil. Aron sayo na ninyo ang pagpapas sa dayon ang Gordones. Ako mo'y naghago sa pagbuhat sa maong plano. Tungod kay sayon ra kayo mong mulampo sa pagsuong na sab ninyo sa Gordones. Human ninyo mapatay si Anton. Human ninyo mapatay si Chufilo. O human ninyo malunggoy sa iyang liog si Rodrigo. Ihatag din ako ang Gordones. Aron ako na ang manguni ini. Apan ilawom sa imong kamanduan. Nga nang wa ka mo tingog, Emil. Mas lig-on tuod ang Alcatare ning panahona kung itangdi sa Gordones. Apan samtang naa pa ka ng mga tao nga akong ginganlan, dili padugay. Dili kagid magmalinaon, Emil. Kung mapukan mo na sa tinuod nga pagkapukan ang Gordones, ug ako na magmando nini, wa ka na gyoy labad sa o. Kay isaad og ipanumpa ko nimo. Nga ni higayon na, nga kung buot gid na akong sabton, ikaw ko na naghatag na akong ikaduhang kinabuhi. Mao nga isaad og panumpa na ko dinhi sa imong atubangan nga buutan pa ko sa usa ka karnero nga magpa-out bisan unsay imong gusto. Nakaila ako ni Anton kay igsuon siya ni Constancio. Labay pa kung nakaila ni Teofilo kay siya gihapon karon ang kapo sa batalyong Gordones. Apan kinsa kini si Rodrigo? Kinsa kini si Rodrigo? Bugtong anak ni Tio Constancio nga mao mi papuok sa ighihiwa sa u ni Barsino. Dako gikatabang si Susan Alcatare ni Rodrigo. Mao ka na isulti ni Rodrigo. Sa daghang mga adlaw, gawa na nato makita si Rudy. Dito dahil siya ni Susan Alcatare. Dito pagid mismo sa kayutaan sa Alcatare si Rudy. Si Susan mo'y mitabang ni Rudy. Matod pa niya. Wa na gid siya kalibutan. Diyan nakamatno na siya. Diyan niya makita si Susan ug ang kitabang niya ini. Si Susan mo'y metiman niya. Silaktot si Susan
Mo'y miayos, delikado ng kahimtang ni Rodrigo. Sa laktot, si Susan ang nagsakripisyo harong maluwas si Rudy. Mao na kini karon, mibalik ang kabaskog, mibalik ang katalagsaong kusog ni Rodrigo. Ug mo'y gigamit karon aron pakagon ang imperyo sa Alcatare. Din si Susan dugo sa Alcatare. Gusto giday ko, diyang namong si Susan ngadto ni Rudy nga. Pahimusli kining laing higayon. Pahimusli kining lain kung pagtabang nimo, salpahis. Kung buot na Kung buot, una-unaon. Oh, si Susan may naghatag ikaduhang kinabuhi ni Rudy. Naibaw na si Rudy bahin kang Susan. Naguban pa sila sa Rudy Susan dito sa bahay pahawayan sa kayutaan sa Alcatare. Oo, naibaw na si Rudy. Kung nahitabo pa nga. Usas mga hiyas, mga gordones. Kapot siya, Filo. Di gid mo pasakit o kusa ka babae. Apan may namatigdan ko ni Rudy dihang nahibaw na siya sa matuod nga kaagi ni Susan Alcatare. Hinay nga midagayday ang usa ka lugas luha ni Rodrigo. Nga naman. Wala kong may baho. Apan bisan pas naibawaan sa matuod ni Rodrigo bahin kang Susan. Apan siya kung tanaw niya, misamot kahugot ug kaugdang, ug misamot kadako ang tinguha, gamatuma niya ang panimaw sa Alcatare. Uy! Nakabalda ba ko ninyong tulo? Wa, Rudy. Tambungin ninyo palihog ang mga tinigog nga plano batok sa Alcatare. Sunod lang mo palihog. Wa magkapugong ang nabuhat katabang ug sakripisyo ni Susan. Bago pa kumisulti, misamot yun kahugot ug kaugdang, ug misamot kadako ang yang panimaw sa Alcatare. Tana ka, Puchofilo. Kuyog na mo, Inco Vicencio. Taod-taod ka lang nagtanaw sa gihatag na ko nimong plano, Emil. Gibalik-balik ni mong tanaw. Gisiguro ko lang yun, Philip. Wa ka di ay mutuo. Mituo ko nimo, Philip. Mituo ko nga tinuod ganing mo ang plano nga imong gihatag na rin ako. Wa gina ikaw masayop nga gihatagan ta kag ikaduhang kinabuhi. Kay wa na ko ihinayon og tigbas ang atsa si muliog. Gusto kong kasiguruan sa kong gihangyo nimong kondisyon. Kung mabihag mo na gyud ang tibuok Gordones. Ikaw ang mamahimong pango sa Gordones, Philip. Ikaw ang mamahimong pango sa Gordones. Kalus ang yusul nga ang Gordones. Gamito na mo kinigihatag imong plano. Sa labing dali yun. Sa labing dali. Purmahon ko na yun mga sakop sa batalyon na Alcatare. Huwag ko magkasabot ani Susan. Nga nang gipasulob man ako ani. Aw, ayaw na lagkuyog. Mukuyog lagi ko. Di ko masugot nga mulakaw ka nga maurang usaw. Kung mauna, ayaw na pagkaglanghas. Human na ni mo masulob ang karsonis. Human na, oy. Human na. Isalob ni. Unya sa pawi ini jacket o pagkaw ani. Ngando man di ay ni. Uy, usalbot ni mong ipabuhat na ko, Susan. Himuon ko ni mong laki. Oh. Nga nang nagsulob masab ka og besti sa laki. Ha? Susan na. Ipayong yung ugmaayong imong kao yaya dela. Human na, oy. Ganihara. Gawas mo? Ang gawas mo na. Oh, gisugo mi ni Senyor Emil. Pabligit! Bebegit, oy. Salamat. Nga naman ni Susan, oy. Ako kasabot ani. Asa man di ay ta. Asa man na gid ay ta, Susan. Ay!
Naabot na din yung dapita. O sa'yo tutuyo din eh. Susan! Yaya Adela, maokin ang atong tuyo din ang dapita. Susan, mansyon ka na sa Cordones. Kisa'y atong tuyo din eh. Kisa, Susan. Kuha ang imong takuban, Yaya. Di pa sunob ko ni mo ani unya karon. Imo sabing ipakuha nako. Paita aning akong kinabuhi. Namugos ka kid mo kuyog nako, maong gipakuyog ta ka. Kung dili ka, ako na lang. Ako na lang, oy. Ako na lang. Ibalik og sulob ang imong sini. Humana, oy. Nagsigi kong reklamo ganina. Nagsigi na sab kong ilis. Oh, humana. Karon, unsa naman sa baga kong buhaton? Kanaog. Ha? Nagdali ta, Yaya Adela. Palihog ayaw na pagreklamo. Ay, human kong reklamo. Miingon ba lang kong, ha? Humana kong kanaog usa may sunod. Muadto ka ng gate sa Gordones. Wala gyud ko ani. Suguhon ko nimo nga muduol sa gate sa Gordones. Ako na lang. Oh, ayaw, ako na lalagi. Unya, pag-abot na ako anang gate, usa masaya akong buhaton, ha? Makita ka na sa gwardiya. Mauna, anak na ko mamatay. Paminaw in town. Ako na bitong taong mo adto, dili ka basta Ay, natural lagi, makita lang ko sa gwardiya. Unya, usay sunod. Mangutanag sila nimo. Ina dayon ang gwardiya nga nangita ka ni Rodrigo Gordones. Patay na gid ko ani. Patay na gid ko ani. Patay na gid ko ani. Yaya! O lagi, adto na ko. Patay na gyud ko ani. Patay na lagi gyud ko ani. Huwag ko mahibaw nga nung ako kinikibuhat. Ganong ako magkinikibuhat. Klaro kaayong naglagubo ang akong dughan. Madungog kaayo na ako. Niala ko tungod sa gate. Unong! Lagi, daan pagkalagi yun ko. Agoy, wala. Panaan, hiragita ako kutuban. Diyan ka lang kutob! Daan pagin ko, daan nila ko kutub. Ni adini ang kinapagang sakop sa batalyong Alcatare. Ang mga pundok-pundok ng mga sakop sa batalyong Alcatare. Mga ginagmay rang pundok kung grupo sa batalyong Alcatare. Ang gipamutang sa mga lungsod o mga syudad nga ila sa Alcatare. Apan ang dako ug baga nga sakop sa batalyon Alcatare. Ni apan ang higayuna aning maong syudad. Oo, Anton. Apan tungod sa pagbawi nato sa lungsod sa Vinta. Ug ang inkwentro nga nahitabo dili padugay. Kamoy nakapatukmod kang Rudy pag-adto sa tukaran sa Alcatare. Dako na kong pagtuo. Nga sa pagkakaroon, may plano na sila si Emil nga tapukon ang tibuok nilang puwersa sa batalyong Alcatare. Aron pagsiguro nga dili sila malupig ning ikaduhang hugna sa gubat sa Alcatare ug Gordones. Rudy. May tuyo tingali nimo, Rudy. Ang usa kasakop na to. Doon na, kapot siya, Philo. At tuwaw na, Rudy. Unya na nato ipadayon ang atong tigong. Kung mubalik ka na din eh. May tuyo ka na ko? Usa ka babay. Tagadiin og nanon abot man siya din eh. Kain siya. Tara siya, Rudy. Mayong gabi. Kinsa ka? Rudy. Oh. Adela? Naa siya sa sudan ng sakinan, Rudy. Adela, ayaw na. Pagdali taon, basig masakpan mi ni Senyor Emil nga naggawas mi. Oh, Rudy. Wa pa ko ni musultihi kung unsay tuyo ang babayahan na din eh. Sa kayutaan sa Gordones. Huwag yung taon ko mahibaw, Rudy.
Wa gyud siya magsulti o sa iyang tuyo nimo. Aw, basin wala siya kaagwanta siyang kamigaw. Aw, abot ani oy. Rudy, Unsay imong tuyo dinhis kayutaan sa Gordones? dool. Swerte ka nga babae kang Alcatare. Dakong pagtahod og respeto ang mga Gordones ngadto sa mga babae, dili sama ninyong mga Alcatare. Pahimosli na sab ning laing hikayon salbahis. Butog nga no, nga bisan sa kadako kong pagdumot ninyong Gordones. Apaniag gihapon ang akong pagpaulipon sa akong gipatik kung unsay tinuod. Unsay imong tuyo? Nakuha na ni Papa Emil ang plano sa inyong lugar sa mga Gordones. Sulngon mo din sa tibok persa sa batalyon Alcatare. Oh, sulngon mo din bisan unsang oras sa gikan pa sa among pagbiya ni Yaya Adela sa mansyon Alcatare. Ang akong hunahuna og kusog dikdiktar og nagmandog ng handoy sa kamatayon ninyo mga Gordones apan gahi kay mo sabot ang akong dughan kay inay ka pungot og kasilag ang iyang ipapati nako kaluoy manood diyan nimo. Oy akong bation. Gusto na ko mga matay mong tanang mga Gordones. Gusto kong mamatay ka sab. Gusto na ko tabunan ka sa yuta. Karong pangutan di ka. Anong naglabi man ang bation kong kawili o kaanukon nimo? Kanat tungod kinahigok mo ako ni mong tinuuray sa bahis. Susan. Ayaw mo gigab na ako! Utros tabdig ako kasing-kasing! Yabag! Yaya! Susan. Tana! Susan. Pahawa diha! Pagkamping! Diin ka mahibaw na ni imong gibalita karon. Wa ko magkila sa mga tao gikasulti ni Papa Emil! Kinsa siya, Susan? Wa ko magkila! Susan! Pagkamping Salvares! Rudy! Tio Anton! Kinsa ka to, Rudy? Kapot Chupilo! Rudy! Rudy! Gipangutan na teka. Kinsa ka tong sakay sa sakyanan? Nagtaho sila nako nga bisan unsang orasa sulgon sa Alcatare kining lugar sa Gordones. Unsa? Tinuod ba kini, Rudy? Tibok puwersa sa tibok batalyong Alcatare mo'y musong karon dinhi sa Gordones. Unsay nahuna-hunaan mo karong buhaton aron makapanalipod ang Gordones ha? Mas daghan og puwersa ang batalyong Alcatare. Ang dama ang pila ka batalyong Gordones, Kapot Chupilo. Tungaon nato ang batalyong Gordones. Katunga, mukuyo nato Chupilo. Ug ang katunga, Tio Anton, magpabili nini sa lugar sa Gordones aron mo'y makadepensa dinhi. Ayaw ipasansayon nga mailong sa Alcatare kining Gordones, Tio Anton. Asa man ay kamo, Rudy? Una na mo ni Kapot Chupilo pagsong ang kinabakang pwersa sa batalyong Alcatare nga tuwa sa karaang siyad. Mao kining gamito ni Emil Alcatare aron sulngon kining atong lugar. Bahilong sa duha nga to batalyon, Kapot Chupilo. Oh, Rodrigo! Silaman! Bundok ka ang batalyon! Rudy! Dili ka sa nabiling yuta sa Gordones. Oh, Rudy! Hay si Philip! Si Philip! Si Philip Toad! Paibawa si Philip! Gikinahanglan nato si Philip! Pangitaan na ninyo si Philip! Rudy! Kung unsa pa imong buhaton, buhatan na dayon! Doon na sa kuy andamon! Sige, Tio Anton. Victor! Victor! Pangitaunon na kayo si Philip! Sunod ako! Tanang higayon! Kinanglanon unta kayo ka Philip! Pero hain ka man! Di ka makita sa mga oras nga kinanglanon ka gid unta! Marcelo! Maximo! Doon na kita ibulatonon! Depensahan nato kining nahibiling yuta sa Gordones! Sa mga sakyanan!
Sa mga sakyanan! Unong tatanan ka sakyanan, Rodrigo! Tio Anton! Ipatago na nako ang tanang kababayan anong kabataan. Kami na may bawo din sa Beniyuta og lugar sa Gordones, Rodrigo. Ang pinguntanan habiling din eh. Kamusta ba? Amping mong maayo. Mas delikado ang inyo kaysa din sa ato. Si Philip! Wag yun pakita si Philip. Tana, Kapo Chupilo! Anton namin, Anton! Abante! Sa inyo mga pwesto! Ano lang ni mo ni Evelyn sa gawas sa kanan? Susan? O, yaya. Dali na. Dali. Bahala na sila anay sa kinan. Dali. Arita agi sa sikretong agianan sa Luis sa mansyon. Nagsunod ko ni mo. Nakita na ako. Nangandam na ang mga sakop sa batalyong Alcatare. Di mo gikan, Susan. Nanganaw kami si Yaya Adela. Among gisusingan ng langas ang mga tao din sa ubos. Mabalik kami sa taas sa mansyon. Doon ay mahinundanong buluhaton ng Alcatare karong gabi na, Susan. Sige na, pamalik mo sa taas. Ato na kami, Papa Emil. Dali na, Yaya. Dispensa, Senyor Emil. Maaniya gidi ay siya, Emil. Manong nagpangit-ngit ka, Philip? Dituyo na ko magpangit-ngit. Aron maklaro ko kung unsa katahom si Susan. Oh, dili hilabuan ang iyang katahom. Prangka kong pagkatao og dili ko gustog langay, Philip. Imo si Susan. Oh. Humaning katapusang gubat sa Alcatare o Gordones. Gawas nga himuon ko ikaw ang panguo niya sa Gordones. Ipuno ko ganti dihan imo si Susan, Philip. Oh. Emiliano! Bugal-bugal ba ka nang imong katawa, Philip? Maglisod ko pagtuo sa kung nabati gikan kanimo karon, Emil. Wa kay laing atngan. Wa kay laing atngan. Kung kini maorgid unya human sa kadaugan sa Alcatare, aron ilubong na sa dayon ug mapapas na sa kasaysayan sa mga padrino ang Gordones. Maglisod ko sa pagtuo. Nilingtangan kong nabati karon kanimo. Apan wa ko'y laing pamuton pa. Gawas sa inyong kadaugan batok sa Gordones. Ako na niya ang pangu sa Gordones. Og maako pa ang matahom kay anak ni Sir Vereno. apan Emil. Nganong ingon naman ini kasayon ang imong desisyon. Nakaugalingon mong pag-umangkon og anak sa imong maguwang imo lang ipanghatag. Usa kinis nahabilin akong panganti aron makabahos ko niya daw kong maguwang nga mapalabi-labihon, Philip. Mas gipalabi pa ni Severino ang uban kay nako ngayang manghod. Iyang igsoon. Gihimo lang ko niyang sulugoon. Hangtod nga ang iyang mga pinalabi musugo-sugo sab nako. Dugo kong Alcatare, Philip. Manghod ko sa pango sa Alcatare. Nganong ilang akong giingon niya to pagtatar. Nganong ingon man niya to ang matang sa ilang pagpalabi-labi o pagdaw-daw nako. Usa ka na, Susan. Apil siya kay anak siya ni Severino. Kung dili pa ko musamot ka baboy tan-aon, lakip na ni si Susan nga kung pag-umangkon, ako na ka nang gihabhab. Gibati kong kaluoy, Emil. Tungod kay parihas di ay kitag natilawan. Sama na ko. Wa gid nila ako hatagig importansya. Ug ang gipalabi mao si Rodrigo.
nga unta usaman usab ako kag Gordones. Kapalaran, Philip. Kapalaran. Imo kining destinidad. Imong destinasyon. Giingon ka nini aron sagupon ka sa Alcatare. Salamat. Salamat, Emil. Daghan kang salamat. Apan unya na kita magtiwas ng istorya. Nalangay ka na. Hustog na ito, Mikaon pipila ka mga minuto sa nga itong istorya. Hangtod sa final nga kadaugan sa Alcatare. Hangtod sa final nga kadaugan sa Alcatare, Emil. Apan ayaw kong ibilin, Emil. Mutabang ko sa pagbuo sa Gordones. Philip! Gusto lang ko kang kapuslan di ko ninyong Alcatare sa hingpit. Pagpili o garwas ng imong mayunan, Philip. Yari kita sa duha kasimangan, Rudy. Agad sa gikasabutan, anhi magbuwag nga subayon ang simangan sa unong kasakiran. Apan adto gyapon mag-abot sa maong syudad. Ibuwag na ang tulo kasakiran. Ug naa sila subay sa laing simanganan. Ug kita diya subay ning laing daan. Timan Kapo Chifilo. Kinahanglang wa na balikon kini syudara. Wa na segunda nga pagpangatake. Kausara, Kapo Chifilo. Kausara. Mao nga siguroon gyud nga mahurot ang batalyong Alcatare nining syudara. Edmundo! Adra, Senyor Emil. Larga! Sa giingon nimong karaang syudad, Emil? Sa karaang syudad, Philip. Tuwa dito magtapok ang kinabagan og labing kusog nga puwersa sa batalyon ng Alcatare. Gikan dito sa karaang syudad, magpanon kitang musong sa Gordones. Susan, Migawas na sila si Papa Emil. O bikoyog katong tao nga ikasultigan niya sa wa pa kita makikita ni Rudy. Susan. Kibati ka kahadlok, Yaya. Bation ka di kahadlok ni maong hitabo. Usa kini sa mga kalihukan sa Alcatare nga wakit na ko masayri kay apil kami tago na ako ni ini. Akong gusto nga ang imong mahibawan ug imong makita sa imong pananaw. Mao ang kahapsay ug kalinaw, Susan. Dili ko buot nga maggubot ang imong hunahuna. Naggubot na, Yaya. Dili lang kay gubot karon ang akong hunahuna. Misagol ang kabalaka, misagol ang kahadlok, misagol ang kasilag, misagol ang kaluyog kugma! O na yun kini ang kalibutan nga akong puyan. Susan. Kinsa man gid ka ang sadan. Kinsa may nag-una-una sa kagubot. Kinsa angay magdubot og masilag og kinsa may angay manimaos ang Alcatare o ang Gordones. Kung masuta na ako ang tinuod. Kung waysa ang mga Gordones. Magpaulipon ko sa mga Gordones hangtod sa akong kamatayon. Makita na ang mga suga sa karaang syudad, Rudy. Hain sakay si Engko Vicencio. Tuwa siya sakay sa usa sa mibuwag sa simangan. Akong kitanaw nga akong orasan, Kapo Chifilo. 15 minutos gikan karon. Sangagon sa mga buto-buto ang nahimutangan sa batalyong Alcatare. Klaro kay imong dagway, Philip. Unsa imong naklaro? Naginaminam kag maayo. Misagol sa gibati kong kahinam ang mga imahinasyon kung ako na ang pango sa Gordones. May mga Gordones ko na kusog kayong mutilap nila ni Anton, ni Teofilo,
og labaw sa tanan. Kusog kayo patil sa ilang ihi. Kusog kayo magpalapad nga ni Rodrigo. Kung ako na unya ang manguo, kay siguro man yun nga kita ang mudaog dining gubata. Makatilaw sila nako kung buhi pa sila kung ako na'y manguo sa Gordones. 30 minutos gikan karon. Tuan atas karaang syudad. Rudy, mingaw ang palibot. May pila pa nila nga nagmata. Sinya siya mga sakop sa atong batalyon nga magdungan tig-atake. Kalit apan hilom. Umana, Rudy. Tara, Kapo Chupilo! Hanong! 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 Oh, hunong! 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 Tanaw ang kampo sa batalyong Alcatari ning karaang syudad. Maumaura sa kampo sa militar, Rudy. Nay upat ka ture ug may mga nagpantay. Dili ko kapasalig nga maigo na ko ang mga gwardya sa Tori, Rodrigo. Itunol ka ng gipagunitan ako ni mong armas, Shervin. Upat ka Tori nga may tagura ka bantay. Mo'y naklarong na teleskopyo, Rudy. Naigop na mo ang duha ka bantay sa usa ka Tori, Rodrigo. Husto ang iyong gibuhat. Giatol nimo sa mga katawa sa pila ka mga sakop sa batalyon. Nangaubog na silang nag-inom sa ubos. Bitaw, nagsigil ang katawa. Uy, may Narciso! Narciso! May miposil ni Narciso! Usan lang katuri, Rudy. Usan na lang katuri. Huwag putol-putol ang ilang katawa. Huwag yun sila mahibaw. Na usan na lang katuri ang naggwardya sa palibot, Rudy. Wanay mga bantay ang upat nila katuri, Rudy. Ikatag paglabay ang mga granada nga to sa sod. Naibta na ang mga granada sa ilang mga pin, Rudy. Ilabay ninyo nga to sa sod! Ilabay ko sa niya sa ganghan! Tunay na bato! Watan ninyo nga maulbo ang ipaglabay na ito mga granada! Kapag Chupilo! Napong kayo ganghan! Atake! Atake! Sasod! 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 Rudy! Rudy! Rodrigo! Hey, ka, Rodrigo! Doon na kita sa karaang syudad, Emil. Oh, Philip. Pulos nagiuhaw o gipanggutom ang mga batalyon sa Alcatari sa patay. Emil? Huwag ko makasabot sa nakita sa karaang syudad. Tanawa ko lugmayo, Emil. Oh. Iyon ang sakinan! Iyon ang sakinan! Emil! No!
Nagkidlap-kidlap ang mga buto-buto. Emil! Bisong ang kampo sa batalyon Alcatare! Abang kinsa misong, Emil! Oh, Philip! Kinsay misong sa dakong pwersa sa batalyon Alcatare! Emil! Balik sa kinan! Emil! Kuwan! Dili mayo nga! Dili mayo, Emil! Balik sa sakyanan! Mupadayon kita! Oo! Balik kong sakay, Philip! Oo, Emil! Balik sakay! Gipaningot ka, Philip. Nanarapo ka man. Dili magulmayo nga! Magpadayon ba kita, Emil? Giunsa nimo pagsiguro nga dakong pwersa sa batalyon Alcatare mao'y maalkanse. Wa ko'y pagtuo nga malupig ang batalyong Alcatare batok sa batalyong Gordones. Tungkol ka na sayod kong dako. Nga dili o dili gin mapildi ang batalyong Alcatare. Kay sayod sab ko. Nga ang Alcatare mao'y labing ligon o gikurugan tungod sa iyang kabantog o kaisog. Kung maabot na kita dito, maunay atong makita nga mipasad ang tanang patayng lawas sa mga Gordones. Kana, kung Gordones man gani, ang nagpatuga-tuga sa pagsung sa batalyong Kinsa Alcatare. pamandiay, Philip. Kinsa pamandiay. Ang Gordones ra ang nagpatuga-tuga og sukol sa Alcatare. Pakoski pa banjagan! Edmundo! Rodrigo! Hay, si Rudy! Kinsay nakakita ninyo ni Rudy? Usa! Susihan ninyo ang tanang nagbasad ng mga patay! Pangitaan ninyo si Rudy! Pangita! Rodrigo! Ikaw, Vicencio! Si Rodrigo! Lagi ay. Kaysa mo nang nagpaingon din na may gikuptang tao. Uy! Rudy! Rudy! Rodrigo! Rudy! Mao kini ang kapo sa batalyong Alcatare. Bitayon ta siya, Rodrigo! Ayaw! Gusto na ko nga mapabilid siyang buhi kapot Chupilo. Tumanin ninyo si Rudy. Gikan din Mulaos ta sa mansyon, Alcatare. Nakadungog pa mo! Gikan din mulaos kita sa mansyon, Alcatare. Dili na magbuwag ang unom kasakyanan. Kinahanglan nga magsunod ang unom kasakyanan. Sige. Sunod! Sunod! Kapot Chupilo, ikay magbuot asang ganta mo subay nga mabuya dinhi sa karaang syudad. Oh, Rudy! Sa tuong bahin ta, subay si Raven. Musunod ra ang 5 kasakyanan nato. Si Mangana sa nagsanga nga daan sa unahan, Emil. Asa ka subay? Aritas tuong bahin, Philip. Kung masugatan nato o maabdan nato ang Gordones, ani na ko mailak kung unsa ka katinuod nga traidor gadto si imong dugo. Nahinay ka na nako kini Emil. Kung ikasugat ko sila, ug makita nila nga nagkauban kita, bunyagi ko sa pagka-Alcatare. Kay dili na gid ko mubalik pa sa Gordones. Kabaga, saso!
Oh. Kadaghan sa mga patay! Senyor Emil! Tanawa! Oh, Emil! Dunay buhi! Ay buhi na buhi! Kapoy medyo! Buhi. Kinsa bisong dinhig medyo. Gordones. Kining... Hirap, Philip! Hain naman sila. Biya. Diin man di ay sila agi nga wa man na mo sila kasugat. Diha sa tuong daan. Paingon sa gawas na ining karaang syudad. Mauday nga. Wa na to sila kasugat. Kay paingon ta dinhi sa sud og dili ta subay sa tuong bahin. Og sila sab kay mugawas dinhi sa syudad. Dili agi sa tuo. Mao nga may ipasabot kining maong hitabo karon Emil. Kuan. Dili pa wahi ang... Nagpakita ka sa puti mong itlog, Philip. Kuan. Kining... Wah, kung nilapat ya. Senyor Emil, arang kasutihan ka. Kung dili mo magkasugat, ilang tuma, mao ang mansyon Alcatare. Daan ba yun ko? Magagad ko sa imo gusto, Senyor Emil. Kung nagpasabot na kinis kamatayon sa Alcatare, apan iulong ko ang akong kinabuhi sa maong kamatayon ay medyo. Muunong sab ko, Senyor Emil. Maabdan pa ka nato ang mga Gordones. Di ko makatubag apan. Kung may ingong tanga, mamasin. Basin pa. Dili kayo sila daghan. Senyor Emil, igo-igo na sila. Nakalitan nami. Nahog mi sa way nag-anang tungkol sa nakalit. Kasi may magtuo nga, muso sila karong gabi una. Kung mamatay ko, Dan, mamatay ko. Nga mamasin, nga mahurot, unta sila. Paso na to! Ang mga Gordones! Gamita yun ka na imong armas, Philip. Tungod kay karon yun, dibunyagan ko na ikaw nga usa ka Alcatare. Gok na ta! Ang mga Gordones! Ang mansyon Alcatare! Mau ilang tumong! Dali! Sakop na si kayutaan sa Alcatare. Kini nga atong isubay, Rudy. Doon na kita sa mansyon Alcatare. Huwag ka ba'y laing isulti? Ayaw na siya bada. Lahom ang giunahuna ni Rodrigo. Mupadayaw na yun kita. Mutingog na siya kung gusto siya. Hotdon ang bisan kinsa nga nasa mansyon Alcatare. Rudy! Hotdon silang tanan! Mas-masin ang dagan! Determinado kayo ang lihok sa Gordones, Senyor Emil. Kisay nangu sa Gordones, Igmedio. Usa ka batanon. Di katubang ko gid siya. Di ka-enkwentro ko gid. Nakalitan ko siyang kaabtik. Kung ako mo'y napildi pa, uha ko niya Ang pangutanan ako mo ito, baga, dili ko interesado kung unsa siya kaabtik o kamaayong laki. Kinsa siya? Gitawag siya, Rodrigo. Si Rodrigo na sab! Rodrigo. Mao ba kini ang imong giingon ako, Philip? Nga bugtong anak ni Constancio. Siya, Emil. Siya. Human na kung patay niya, Philip. Patsiyasap siya o kadakan, ha? Oh, Emil! Kanakon. Unsa? Iba na yun, Philip! Kanakon kita'y makapabor ining higayuna. Di paningot ka na, Sam, Philip! Paspasi ang pagdagan!
Rudy, Rudy, makita na ang ganghaan sa mansyon ng Alcatare. Rudy. Damagi ang ganghan sa Mansyon Alcatare, Inko Vicencio. Wala ko'y problema, Rodrigo. Bisan pag nga akong umoy mula po sa bildo aning sakinan, pero mabungkag sab ang ilang ganghaan. Iyo ko ang iyong mga kay niya na Yuhu! Niya naming mga Gordones! Yuhu! Yahoo! Kamu yatiman diri sa ubos, Kapot Chipilo. Inko Vicencio. Pagawas mo mga Alcatare! Sunod ko ni mo, Rudy! Ay, panuhay mikalit og suhol akong rayuma. Eps, asa ka? Asa ka? Ako lokoy. Padayon, Rudy. Wa ko mego. Sakit lang akong rayuma. Padayon, stas. Magsunod ko ni mo. Otong mga kulokoy. Merong magsaba pa man yun, oy! Pusil na yun! Ikyas na iksusan, ikyas! Gisungang ang mansyon na Alcatare! Naghalang na namatay sa mga sakong sa Alcatare! Magkuyog na, Yaya! Dali na! Dali ko! Hadlang ko sa mga buto-buto! Salbahis! Rudy! Karon mituon na gyud ko! Mawa na gyud ang akong pagdaduha ng mga salbahis!